Ha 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 ha. Press na press from my farm. Agalang to nga saluyot na eh. Tang kami example ti masida. Kadwak syempre dagiti Marites. Agbiag kayo Marites. May tagpag na pag nano kasi ngawan ti init nan. Yan ang oras tayo tikwa. Tabungaw. Oh, sige, punta muna kayo sa saluyot ha. Ako ay mag-harvest muna dito ha. Ay, siklag, yamanok, tabungaw. Dito yan, ti katabungawak na eh. Nagadutikwa na, bunga na. Dapat didadaksun. O, dito ni, dito ni. Ay, dito na, dito. Ay, dahil kami ko sa alam nyo. Dito niya, dito mabalinan niya. Nagmayat tagburas na eh. Nagpe-press. Ito tika imasan na ta. Han nga natang sunantay na ganos. Nagmayat na talaga. Nagatupay ti saluyot ni. Agnatag na naswertehan nga talaga niya. Saluyot, naimas nga timtimon na to ikantikwa. Ikante sili. Oh. Yan. Ito'y probinsya to ti Masarakan nga libre nga masmasida. Banatan na habang adda ti tao dito. Gasam dagita ni naglalang to ni. Uray kasano pudot na ket. Nalalang to dalata si kayo. Saluyot. Kalaytan. Burasan tayo mami nga mabalin nga makanin. Ato tingin niya mon. Mano ati kanya kon liman. Na pagpuros kapatan man ang yuni ah. Oh, nagadupay ti kwan ni dumadakkel nga bunga nanay kakabsat ko nga inura. Tumay kayo. Ta agburas tayo. Naglalang to. Tabungaw is life nga kunada. Oh, nagpe-press na eh. Ha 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 ha. Press na press from my farm. Na yan, kahit yung muti, tabungaw kakabsat ko. May kayo. Agalang to nga saluyot na eh. Oh. Sa tayong tuwapan agsapol tikwa. Rabong. Naimas nga aglid na ok ti saluyot kinrabong. Nagado saluyot itay. May kayon. Oh. Bukirad naman na po initon. Ay ibukirad na po init. Awan ti makapigil kanya kag nateng ti nateng. Kasindat naglalang to nga bulong ti saluyot. Shout out dagiti agsidsida ti bulong ti saluyot. Nagiti agma di ay kat ibagada nga kan lang ti kalding day ta kunatan to kani. Dapay ti kalkalunay ni oh. Kalkalunay. Hala sige. Alaan na mami nang. Basta malamot.